Guys, last call niya guys. Erickson Bingoy guys. Mag-unggoy. Chamberlain Sairi guys. Video. Happy birthday, Niloy! Last call niya guys. Aswa kayo ba eh? Arnel Sairi guys. Igagog tag 20. Upat. Tag 20. Igagog tag 20 guys. Guys, Kulang na dahil eh. Iyon naman. akong igagog tag 30 guys. Len mo magagaw. Igagaw. Se, Len og se. Kani guys, ako ni amigo kay guys. Best friend ni Hi guys. Dong, papa guys. Papa na ako guys. Papa na ako guys. Mula si Tereng. Guys. Guys, guwapo kayo guys ha. Nga, luto silang. Arnel guys. Luto silang guys. Dula guys. Aso kay guys. Sakit ng mata guys. Guys. Okay guys. Disgrasya po guys, no, doon akong palog guys. No. Kamay rin guys, no. No, tuhod guys, no. Tuhod guys, no. Yaya guys. Guys, gamay yaya guys, no. Guys, galuha akong mata guys kay. Tuhod guys, tuhod ako guys, oh. Oh, sakit kay guys. Bitaw guys. I love you so much guys. Okay, guys. Guys, ang ate guys. Bravo, ako ate guys. Guys, ako naman pati ako naman guys. Guys, oh. Salamat guys. Thanks for support. Guys, amay palit og himbi guys, kaya amay inom. Asa gyud nang mas mama na tong ital di kamba ni Chinese mo sa Ay. Wala guys. Ay, balik guys. Doon na lang, last mo niya. Balan ikaw do. Ay, dambalan kuno ko guys, ang tuhod guys, ang sakit kay guys. Dambalan kuno ko. Ang magano. Sige guys, anang. Sorry guys kay. Magalang yung mapay Layla. Magalang yung Sige boy, dili. Rapi Biko! Pinit. Si Ray. Hello guys. Ano siya guys? Hello guys. Wapo kita guys! Lingaw! Kanay mga jumpyo. Muna siya sa... Nag-happy na siya sa mga vlogger nga... Damingso! Muna siya guys, Damingso. Ako guys. Kayo ang damingso. Ako guys, wala ko mga guys kay... Jumpyo ko. Damingso eh. Ano guys, igagaw na ko ni ka 50. Igagaw pag 50 guys. Dagan kayo 50 gyud, balik 50. Balik 50 ko na guys. Balik 50 guys. Anya tag sunod sa day. Ano guys? Ni guys kay muna gatudon ako. Sinloy. Ana. Depinta na ulo. Ni guys kay muna nagtudon ako overhaul sa motor guys. Muna nay. Why bili man ako na guys eh. Nay. Mulsi. Wa pa na inom hubog na kuno siya. Kadungog ka to guys. Okay, inom pero hubog na ko. No. Birthday boy guys. Ana mo gulang. Ana. Wala istorya si magulang guys. Lapay, munti ka iba na pa? Okay ra, di po mo. Hi guys. Guys, muna siya uyab sa akong magulang guys. Si John Ray. Yun, si Johnny Escobar. Ano apelido? Apelido sa ano? Ibong bayo. Apelido Escobar. Balde. Ay, guys, naliwag ko guys. Ganda guys. John Ray Balde. Guys, John Ray Balde. Oh my God! John Ray Balde. Guys, tambalan ko sa akong magulang guys. Palangga ko eh. Guys, palangga ko sa akong magulang ko hubog nagay ko. Ano tay? Ako. Ulan pagod guys. Wala may vlog nun. Thank you for watching guys. Mamista mi silang Liloy.